Diri ramang gusto. Wa jud ko masayop diri gitu. Tarong ganito. Nagka-brown gitu. Ingon ka na dari. To, diri na to. Pagtarong ba? Nahadlok na rin ako. Pagtarong ba? Ano tingin niyo? Wala na may Wala lahi. malang taya. Taya. Ya daghan mo kuno mga kandado. Aba na ni ay. Ano na ginawa? Ayo. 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 Sure ka nito? Nga mao ni balaya? Mao lagi ni ko naman deh. Mingaw kayo? Ang balayo? Murag haunted house? Sus si haunted house ay kadlokano sa di mo buntag dun sa iyo. Kibaga ka na ko nito. Nga dukano kita. Wa may tao eh. Wa gani. Mas maayog. Manakan na lang kata. Ikisa ka oy. Taasa Manakan sa na lang kita lagi. Ari o. Di kay masunod ko. Gi. Tika na lang ta. Kaya wa may tao. Ipadali Wa may agianan. Mao na naman atong chance. Pagini diha. Mao gani. Tira magabukas. Pagdali diha, maalaan ron kawatan. Sagod yan ay baboy. Lisod ka ayo. Ini may kurinti. Matusog na itong itlog dari. Kadugay. Pagdali di kay masakpan taron. Maalaan ta kawatan. Ay, sige. Dali po di ako. Di matusok atong itlog di sa baboy. Kaya oy sa Apir deh ini. Aroy. Kapuya eh. Taasam dining dita. Di mo nilalim. Dito. Ikaw na saan? Dito. Ikaw na saan dito? Daar aku diri oy, dugaya ko. Di Di na ba sa'yo. sa'yo? Nga taas mo kayo na. Galisod Apli, mo. apli hindi na oh. Ha? Wala mga laki. Tol. Nagina. Sus. Di kapoy-kapoy pag-usap ka. Apli na Anak ako nga delikado diyan sa kasata diga. Hindi lang ngayon niya. Ito, kay klaro nito. Naabli man di ang gate. Apli bitaw Ang gid. gate, tagi pa kapoy-kapoy. Wala man sa kamangutana. Tuod no. Nya, mudayan juta. Buday yung ta kinaan naman ta diri. Ibawaan pa, may pagkukumukuyog da. Kadukan maning lugar ah. Sa mo tag mahadlo ko ako ra usa di ka mo kuyog. Oh, Naitaw mo lagi oh. Taysa, ha? Naade? No. Asa, to. Oo. Ayo sisipang gunit diha. Nawa lagi. Ha? Pagtarong ni Nawa gyud. Nawala? Diri ra man to gabarong. Pag-sure nito eh. Diri lagi. Ano na rin ito? Diri ra man gud to. Wa jud ko masayop diri gitu. Tarong ganito. Naka-brown gitu. Ingon ka na dari. To, diri na to. Pagtarong ba? Nahadlok na rin ako. Pagtarong ba? Loh, mau nagan mo to sila? Gibatian sila sa kumaw? Taysa, manamin sa kubi?